SM Uptown. Alright guys, hello. Natakaroon diri sa Uptown Yapon. This time mag road trip ta from SM Uptown padulong sa SM Downtown Premier. Sunday karon, so expect ta nga mingaw ang kadalanan karong adlaw. Sunday lagi nag-rest ang mga tao. Walay work. Sure ko nga mingaw ang dalan karon. So tara, ubani ko ninyo sa akong pagsuroy karon. Tara, let's go. Nakita na yun yung mga building, yung mga tagas. Pasensya na guys, kay giubo og gisip-on manggod ko. Bantog lahi pud akong tingog pa.
straight lang ta dire agi sa Cagayan de Oro River, Cagayan Bridge. By the way, mag-vlog dito sa ikaduha nga section sa kuan Cagayan de Oro River, Rio de Oro. Nalimot mo sa pangalan na to ba? Sa makasandig na junction. Mag-vlog lang ta, mag-walk lang ta kay di pa man maagian og sakyanan. So musulod lang ta, vlog ta dito. Putol ng mga kahoy sayang to dito. Ilan na ning kuan ano nila na siguro establishment ito pod. Veles na itamagi. Jollibee de Besoria. Mingaw kaya karon no. Mo ni gituyo na kog Sunday nga mag road trip. Kay mingaw ang dalan. Wala kay traffic ba? New Dawn Hotel Plus kanang green nga hotel building.
Turn. Alright. Nata si Emric to. And as usual, traffic na gyapon kay diri. Bisag Sunday. Oh man. Narang Northern Medical Center, emergency room ni nila. Ilang gibalhin diri kay para dali ma-access. Nata sa Gaisano ug sa Ayala. Di unahan Ayala. Kani Gaisano Mall, ay Gaisano City o Gaisano Mall. Topicas, Centrio, Ayala. Sunday pero traffic di hapon kay diri. Daga na kay mga kuan, minibus. Street SM. Ang mga mall diri baklayonon ra. Ang katurang SM Uptown sa ibabaw may layo. Right. Hingaw kayo. Go ra ba? Traffic bisag Sunday. Traffic diri sa ubos oh. Alright, nilabay na tas SM.